Bagsak presyo karon ang kamatis sa General Santos City tungod badod pa sa oversupply. Ani report ni Abby Caballero. Gikan sa 40 pesos ngadto sa 50 pesos matag kilo nga kamatis sa bagsakan sa General Santos City, karon duna na lang mapalit ang nga tag 10 pesos ang kilo. Epekto matud pa kini sa oversupply. Ayaw na lang sa mabaligya sa amon ng kadila ng kontra sa Malabay, ma'am. Lugi gina siya, ma'am. Lugi gina siya. Pero di kami kabayo sa bago. Kining mga overripe nga stock sa kamatis ni Romel, wala na niya gi-display. Gani iya na lang kining ginapanghatag. Di naman siya madalaghalin kay brato man kay daghan. Daghan ang harvest, uber ang harvest. Ihatag na lang para mapuslan pa. Dinhi sa basurahan sa bagsakan, daghan ng mga kamatis ang gipanglabay tungod na nga lata na. Sumala sa mga mamaligya ay, kinahanglan gayud nilang magbagsak presyo. Sanglit ubos ang demand karon sa kamatis, itandi sa supply, nga hastang daghana tungod harvest season. Samtang, misaka ang presyo sa pipila ka lamas, sama sa luya nga ana-ana karon sa 150 pesos matag kilo nga 110 pesos lang kaniadto. Nagpabilin sa 150 pesos ang kilo sa ahos ug 90 pesos ang kilo sa sibuyas Bombay. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.